Si Brad. Si Serena, si pangitaon niya kitten. Ano dito? Ganahan sila dito. Hmm? Maluto ka na. Ganahan sila na yan. Hi, Jigs. Hi, Kan. eggs. Brad, what's your good behavior? Bad behavior. Bad dog. No. Bad behavior din na kay bad dog. Itilapan lagi niya gin. He's not behaving. Palangga kay ang brother Ben. Gigtan ang among bajiljil kay manggukod og ire nga dagko. Jags, Jags. Dula-dula na sila street. Ya ayaw si hol buti uli. Muluag ng silhig pag ibalik ang tukog ug human, ha? Ha. Matuslok ang mata, ha? Nay, balik ang kittens pa sinusuan. Brad, ayaw Brad, ha? Tingala si Brad. Nay, Ang tarong taod-taod. nay. Maybe we should Brad, ayaw Brad, ha? I don't wanna use it anymore. You're all Meow. Jigs. Jigs. Meow. Ya, bantay, ha? Si Brad. Unsa na, Brad? dula di. Tusok ang mata, ha? Matusok. Ang gagmay dula. Kusog mo dula ng gagmay. Asa dong, Brad? Gulang-gulang naman si Brad, oh, no? Gusto gulan din eh mo. Ina na balibo. Dili na kay siya puti. Ito sabi. Jill, bantay Jill, ha? Kana si Brad, oh. Kadulao na siya sa iring na wala ta gina. Psst, bande. Si Jigo man. Kadulaon siya. Ay, ra kumpiyansa kay yang dula, yang tango dagko. Basig mo tusok. Cute, Brad. Si Brad kusog pud ba na matiman sa iyang maigsuon. Or nagsijiljil. Siya nang gabantay ka Shara. Gadumdum ka? Katong si kuan si Shara si Chabaw. Or nagsijil. Bugoy pod. Pero pag abot sa itoy, utan. Unsa na, Brad? Do action ni pa ako. Pero ni pa ak. No, suko sige si Jigo. Adlok si. Jigs. No. Hey, ba sila biyahe, ha? Kuya. Eh, basi gumulon si Brad. Hi. Asa ka, day? I wanna go to Darwin. Kay? It's nice there. Malingaw na sila green ay. Grass man good. Bugnaw. No. Paghapon lang. Si Brad. Kalagsunon si Brad. Ala. Bukog na. Awad ya. Paakong ka. Bukog. Katong si Brad. Kit-kit. Palayo. Kaya paakan ka.
Ala, nilakaw na si Kan. Ya, hello, si Kan. Ganay. Kuya, get con. Maybe he's gonna... Pagtaran ako na. Bye.